Live from the city of Golden Friendship, Angel Broadcasting Online Streaming Services. Your news, our station. Service, commitment, and dedications. From the city of Golden Friendship, Angel Broadcasting Online Streaming Services. Giving you the most in the hottest news for today. Ang programa nga inyong nabati usa ka binadang tulumanon, ang tanang mga pulong nga inyong nadungog iyahalang kini sa magsisibya o wala kini magpasabot nga mausab kining gibarugan ning maong istasyon. Ani ana ang programa nga inyong nabati, programa nga maghatag ko tin-awan sa Kristohanong kinabuhi. Jesus Cares Ministry uban ni Pastor Edelar E. Chavez o Pastor Julius Lumayo ug ani ana ang anchorman. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, maayong buntag natong tanan. We thanks the Lord sa lain na pod nga oportunidad nga diin atong ma-share ang manindot nga pulong sa Dios. Ang usa ka espirituhanong pagkaon nga may naghatag kusog sa atong espirituhanong kinabuhi. Nga ni maong kabuntagon atong ipadayon ang maong mga pagtulunan nga angay natong mahibaluan, no? Aron nga mahimo usab kini nga gabayan sa atong mga paglakaw. But before that, akong gihangyo ang tanan nga mga viewers, mga tigsubaybay nimong programa nga ato sang iduko sa makadiyot ang atong ulo aron nga ablihan nato nis mga pagampo. Langit nun, balaan nga Dios nimong takna sa kabuntagon, tanan dungog paghimaya kanimo lamang. Deserve ka nga modawat sa tanang mga pagpasalamat, pagpasidungog, tungod kay ikaw ang tag-iya, tuburan sa among matag-usa ka kinabuhi. Nimong kabuntagon ni Dios nangayo mi sa imong espirituhanong kaalam, kahibalo. Nga din God imong impart sa matag-usa namo aron nga masabtan namo ang imong mga pulong, masabtan namo ang imong manindot nga plano sa among matag-usa ka kinabuhi. Ug nimong kabuntagon, nagampo kong ikaw magpanalangin sa tanang mga viewers. Doon na may ilang mga problema, we thank you God nga ikaw maghahatag og giya sa matag-usa nga ang ilang mga problema masulbad. Doon na may naas balatian. God, in this morning nagampo ko nga pinaagis gahom sa imong balaang espiritu, mamuhat ka ni adtong dunay mga balatian nga nagsubaybay nimong programa for the healing, for the complete healing nga ilang mabatunan o Dios. Not only for the physical healing, but I also pray nga din God makabaton sila spiritual transformation sa matag-usa ka kinabuhi. We give you glory and honor in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Mga igsoon sa makausama yung buntag, o last 2 weeks ago, naghisgot ko mahitungod sa plagues or sa mga katalagman nga gipadala sa Dios ngadto sa mga Ehiptohanon or sa entire Egypt. O gani atong nasabtan nga when God send those plagues sa maong nga lugar, no? God protect, covered His people. Nga din makita nato nga ang iyang mga katawhan wala gid ma-appeal sa maong mga katalagman. Only the Egyptian people, no? Nga diin ang Dios nagpadalag mensahe nga ipagawas ang iyang mga katawhan gikan sa pagkaulipon tungod kay ang iyang gusto nga simbahon siya
og alagaran siya sa iyang mga katawhan. But we all know that Pharaoh no nagmagahi og may hinungdan nga dunay daghang mga katalagman niabot sa maong nasod. But sa ako nang gingon nga ang pulong sa Ginoo naghisgot nga ang iyang mga katawhan wala mahay apil ning maong mga katalagman. Gani one of those mao ang kining gitawag Passover, no? When God told his people to celebrate the Passover, no, nga sa dihang mag-ihaw sila sa mananap, ang dugo sa maong mananap ilang ipahid sa marko sa ilang pultahan so that when the spirit of death strikes, no, ang maong panimalay walay mamatay nga mga anak nila. But all the rest, the Egyptian people, no, mourn because ang tanan nga mga kamagulangang anak sulod sa panimalay sa mga Egyptian people, no, nangamatay. And that is one of the proof nga pag ikaw nagtuo sa Dios, ikaw nagila sa Dios, God will surely protect and cover you even if you walk in the shadows of the valley of death, no? So mao ni ang gingon ni David. But in this morning atong padayonon ang mong mga pagtulunan kung giunsa sa Dios pag protect ang iyang mga katawhan, no? We all know nga after nga nagpadala ang Dios og mga plagues or mga katalagman sa lugar sa Egypt, no? Niabot gid ang panahon nga si Pharaoh and all the Egyptian people allowed nga ang mga katawhan sa Dios mubiya na sa ilang lugar. Gani kung atong tunag maayo ang pulong sa Ginoo, in this time nga gi-allow na nila nga mubiya ang mga katawhan sa Dios gikan sa pagkaulipon, no, makita nato nga sila pa mismo mao ang nangapurar nga muhawa na ang mga katawhan sa Dios sa nasod sa Ehipto, no? Dinhi makita nato ang kining gitawag blessings nga gitransfer ngadto sa mga righteous, nga kutob sa pangayoon sa mga katawhan sa Dios ngadto sa mga Ehiptohanon sa walay duha-duha, ilang ihatag ang tanan nga ilang pangayoon just for them to leave their country, no? Ingon ana kanindot ang gibuhat sa Dios sa mga katawhan niya gikan sa pagkaulipon. Just imagine from being a captives, no? Kung mayong kag ulipon ka, wala gid kay butang nga gipanagiya. Even your life was owned by your master. But in this situation, no, when the Egyptian people allows the people of God nga mopahawa sa ilang nasod, no, from nothing to have many. Kay ngano, sa paglakaw nila, tanan nga gusto sa mga katawhan sa Dios, walay duha-duha gihatag sa mga Ehiptohanon aron lang nga mawala ang mga katawhan sa Dios sa ilang lugar tungod kay ilang gituhan nga gumika nila, no, ang ilang nasod nagkalisod-lisod, gumika nila ang ilang kinabuhi nagkalisod-lisod. So dili na sila gusto nga magpabilin ang katawhan sa Dios sa ilang lugar. So hinungdan from nothing to have many, no, gikan sa mga gold, silvers, unsa pa nga mga butang nga gusto sa mga katawhan sa Dios. When they ask from the Egyptian people, they gave it, no? Ingon ana ang nahitabo, no? So igsawa na tong hinumduman nga ang atong kinabuhi, no, usahay nagkinahanglan ta og pagpaubos, pagpailob, just to wait the right timing sa pamaagi sa Dios, no? Usahay di lang ta kahulat, usahay nga mag-una-una lang ta, no? But this time makita nato nga ang right timing nga gihatag sa Dios sa mga katawhan niya, grabe, no? From nothing to have many. So in this morning, no, atong ipadayon ang ilang journey. Muratang nag-recon ani sa mga panghitabo kaniadto sa Old Testament, no, gikan kang Adam to Eve, and now dirita sa kapanahonan ni Moses. Now, after nga napagawas ang mga katawhan sa Dios gikan sa pagkaulipon, no, from Egypt to Promised Land, no, or Canaan, mao ni ang ilang journey.
ug mao na ang ilang destination sa ilang pagawas gikan sa pagkaulipon sa nasod sa Ehipto. Now, the Egypt going to Canaan, kung atong tanawon, from Egypt to Canaan, dili na siya maabot og usa ka bulan lang, kung i-direct paglakaw or pag-adto didto. But how come the chosen people of God, naglatagaw sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig? Nga unta duol ra magidta kayo. Now, here is what happened. When the people of God was released from being captives from the Egypt, God told them to celebrate sa mga tinuig nga mga celebration. One of those is the Passover celebration. The Passover celebration, makita na to nga ilan ning pagahimuon kada tuig on the 14th day of the first month nga gitawag lag month of Aviv, and then pag-abot sa kapanahon ni King Artaxerxes sa kang Easter, iilisa niya ang month of Aviv to month of Nisan. So on the 14th day of the first month, mag-celebrate ang mga katauhan sa Dios sa kining gitawag Passover. Unsa ang Passover? Unsay mga buhaton sa mga katauhan sa Dios during sa Passover? Ang Passover, ilan ning paghimuon isip paghinumdom sa gibuhat sa Dios sa iyang mga katauhan didto sa Egypt. Nga on that day, ang tanang mga Ehiptohanon nga dunay mga anak nga mga lalaki nga kamagulangan nangamatay, but ang mga anak nga lalaki sa mga katauhan sa Dios wala gyud matandog bisag gamay. Ang tanang mga mananap sa mga Ehiptohanon nga mga lalaki nga mga panganay nangamatay, but ang tanan nga mga alaga, mga mananap sa mga katauhan sa Dios wala matandog bisag gamay. Ingon ana ka maayo ang Dios sa iyang mga katauhan. But doon na pagi pinakalahom nga pagtulunan may tungod nini kung ngano nga during sa Passover, God told Moses nga ang ilang ihawon nga mananap during sa Passover kinahanglan panganay, kinahanglan lalaki, kinahanglan walay diferensya, kinahanglan walay sakit o walay mga kakulian nga mananap. In short, kinahanglan perfect ang health sa maong mananap nga pagaihawon. Okay? So, nganong panganay, nganong walay diferensya? Because it speaks about our Lord and Savior Jesus Christ nga pag-abot sa panahon, from their time, there is a coming time nga dunay ihalad nga perfect nga labaw pas sa mananap, that more than enough nga mo pasaylo, mo hinlo sa tanan mga kalapasan o sa dili pagkamatarong sa mga katawhan, and no other than mao ang atong Ginoong Hesukristo. Mao bitaw na kung atong balikan ang mga panghitabo even during the time of Abraham, when Abraham offered Isaac ngadto sa Dios. We all know nga sa dihang iya na untang i-offer sa Isaac, the angel of God suddenly appeared to them and told Abraham to stop, nga dili ipadayon ang paghalad ni Isaac. And when Abraham stopped, suddenly paghangad niya nakita niya ang usa ka karnero kansang sungay na sangit sa sampinit. Buot pasabot nga ang karnero, dili tanan karnero walay sungay, dunay ubang mga karnero nga naay sungay. O katong maong karnero pinasahi to siya nga karnero kay ang karnero di aman sa ubos, di aram na si yuta maglakaw-lakaw. But how come when nihangad si Abraham, nakita niya ang usa ka karnero nga nasangit ang yang sungay dito sa sampinit. So, kung mohangad ta buot pasabot nga naa sa taas. Kini igsoon naghatag og manindot kayo nga encouragements matagusa nga during the time of Isaac, the lamp of God was replaced
aron nga mao ihalad. And we all know nga even in the New Testament when John saw Jesus Christ coming, no, while na bautismo si John, ingon si John, here comes the Lamb of God, no, aniya ang karnero sa Dios. So kadto din karnero nga gihalad in replacement ni Isaac, it is not an ordinary sheep, but it is a lamb from God. It is a lamb of God. Ug kung tan-aw na to, the lamb of God is no other than our Lord and Savior Jesus Christ, no? So makita na to nga kamagulangan nga anak ang dapat ihalad og walay sakit, walay diferensya. Naghisgot ni siya sa atong Ginoong Jesucristo nga mao ang panganay, walay sala, walay mga balatian, walay mga kakulian sa lawas, no? In short, perfect nga halad ang nahiabot sa mga katawhan sa tibuok kalibutan nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. So ato gyud pasalamatan ang Dios nga gumikan sa atong Ginoong Jesucristo nga siya mo'y nagpalangsang on our behalf, no? We are cleansed, we are forgiven of our sins. Mao ni nga nag-encourage ang pulong sa Ginoo nga magkinabuhi na ta sa bag-ong kinabuhi nga atong nadawat diha sa atong Ginoong Jesucristo. Hallelujah. So mao ni igsoon ang journey ni Abraham nga paghalad niya ni Isaac, dunay gi-replace ang Dios nga mao ang karnero, no, ang karnero sa Dios. Now we will continue with the journey during the time of Moses. Now pagawas nila from Egypt, nahibalo man ta nga grabe ang milagro nga gibuhat sa Dios, no? When they go out from Egypt, gipika sa Dios ang dagat, no? Usa ka imposible kayo nga butang mahitabo sa tawhanon nga panan-aon, but it happened during the time of Moses. Wala na may dalan maagian nila, no? Kay ang mga sundalo ni Pharaoh nagukod nila aron nga pamatyon sila, no? Kay kung atong tan-awon, nahurot-hurot biya ang kabtangan sa mga Ehiptohanon ani nga kapanahunan tungod kay gipandala na sa mga katawhan sa Dios, tungod kay gipanghatag naman nila kutob sa gusto nga dalon sa mga katawhan sa Dios. So gigukod nila og wala na may dalan kaagian, dagat naman, og kung mobalik sila, mga sundalo ni Pharaoh ang ilang maatubang, and God make miracle during the time of Moses. Dako kay nga milagro nga pinaagi sa sungkod nga gipunting dito sa dagat, og diha-diha napikas ang dagat og ang mga katawhan sa Dios, no, naglakaw sa tunga-tunga sa dagat nga walay tubig nga gitumban. Hallelujah. So God is truly a miraculous God. So mao ni ang nahitabo. Now, pag-abot sa patag nga diin nakatabok na sila sa dagat, kahibalo man ta nga kining maong lugar usa ka disyerto. Now, ug mingon tag disyerto sa kapanahonan sa adlaw, kung wala kay pandong, walay magtabo nimo, siguro gyud nga dili ka mabuhi. No, mamatay gid ka gumikan sa ilabihan nga kainit. Now, on the other hand, panahon sa kagabion, kining lugar nga disyerto, init kay sa adlaw, pag-abot pod sa kagabion, hilabihan na pod kabugnaw ang klima. Nga kung aton tan-awon, kung walay magpainit sa imo panahon sa kagabion, dili gid ka maka-survive. So here comes their journey. When we try to go over in the book of Exodus chapter 12 or chapter 13 verse 17, ingon ang pulong sa Ginoo, sa dihang gipalakaw na sa hari sa Ehipto ang mga Israelita, wala sila dad-a sa Dios agi sa dalan sa yuta sa mga Filistihanon, bisan pag kini mao ang labing laktod. Miingon ang Dios, dili ko gusto nga mausab ang una-una sa mga Israelita, inig kakita nilag gubat kay tingalig mobalik sila sa Ehipto. Busa gidala niya sila libot sa awaaw nga dapit paingon sa dagat nga pula,
armado ang mga Israelita nga mga migikan sa Ehipto. Gidala ni Moses ang mga bukog ni Jose sumala sa gipapanumpa ni Jose sa mga Israelita nga buhaton gayud nila kay si Jose miingon, "Mutabang gayud kaninyo ang Dios, unya dad-an ninyo ang akong mga bukog." Mibiya sila sa Sukot o nagkampo didto sa Etam, sa daplin sa Kamingawan. Sa adlaw naguna kanila ang Ginoo pinaagi sa panganod nga daw haligi aron paggiya kanila sa agianan. Sa gabii naguna siya pinaagi sa kalayo aron paghatag kanila og kahayag sa ingon pagpanaw sa ingon makapanaw sila adlaw o gabii. Ang panganod kanunay diha sa ilang atubangan panahon sa adlaw ug ang kalayo panahon sa gabii. Praise the Lord, no? Ingon ani ka mahigugmaon, ingon ani ka maayo ang Dios sa atong matag usa ka kinabuhi. Now, wala namang choice ang mga katauhan sa Dios ani, no? Nakagawa sila sa Ehipto, and then paggawa sila, diri man sila sa Kamingawan nagagi. So sa Kamingawan, walay mo survive panahon sa adlaw nga maglakaw-lakaw. Panahon sa gabi, wala po'y mo survive nga maglakaw-lakaw gumikan sa lebihan nga kabugnaw. So what God did, unsay gihimo sa Dios? God, no, ang Dios nagpadala og pillar of clouds, no? Panganod nga dako nga panahon sa adlaw may magtabo nila gikan sa labihan nga kainit, no? Ang Dios naguna nila pinaagi sa pillar of clouds. Og panahon sa kagabion ang Dios naguna nila pinaagi sa pillar of fire nga mo'y maghatag kainit sa ilang lawas aron nga dili sila mga matay sa hilabihan nga kabugnaw, no? Ingon ana ka maayo ang Dios. Now, what are the lessons that we need to learn aning maong pamaagi sa Dios? Igsoon, kung naminaw man ka karon, nagsubaybay man ka ani nga programa, mao ni siya ang nindot kay nga mga pagtulunan. Nga dunay mga kapanahonan nga gusto ta nga kita mo ay mamuhat sa gusto natong padulungan sa atong kinabuhi. But the best way is to let God, no, guide you, no? Pasagdi ang Dios, ialaw ang Dios nga mo'y mogiya, mo'y motudlo ug mo'y magpanalangin sa imong mga paglakaw aron nga mabatunan nimo ang mga butang nga imong gipangandoy sa kinabuhi. So diri, ang mga katawhan sa Dios kanunay gahulat sa pamaagi sa Dios. When the clouds move during the day, so ang mga katawhan kinlan pud mo move, kinlan mo lihok. When the cloud stops, ang mga katawhan kinlan pud nga mohunong. So kung pamaagi sa Dios ang atong sundon, wala gyoy palpak. Okay? Now, ang instruction mao lang nga sundon ang panganod o sa panahon sa kagabion nga dili magpalayo sa pillar of fire aron dili mga matay. So, sa pagsunod nila, no, on their journey, makita nato nga even there are so many miracles that God had been done sa ilang mga kinabuhi. They keep on murmuring, no? They keep on complaining. Hallelujah. Usahay bitaw mamalandong tas kinabuhi, makaingon ta nga grabe gid ang gibuhat sa Dios. Grabe gid kamaayo ang Dios sa atong kinabuhi. Usahay mingon ta nga murag dili man kay pobre man kay ta, lisod man kay ta. But if you are going to count on all the blessings that God has been given unto you, makita nimo nga grabe gid ay kamaayo ang Dios. Usahay man gud dili na to i-count ang blessing, ang pagkamaayo sa Dios. We all count sa kining gitawag mga kalisdanan. Ako nang gi-share kaniadto nga mahingon ta nga pobre ta, but kung atong kwintahon, God invested so much sa atong mga kinabuhi. No? Akong gi-compare daan ang hangin nga atong giginhawa,
kining libre nga hangin nga atong giginhawa. Igsoon kung moadto kag hospital, no? Kanang kinabuhi bitaw nga ang hangin nga imong giginhawa binayran, oxygen. Kung imo nang kwintahon ang oxygen karon, siguro ang pinaka minimum siguro o pinaka brato nga tangke sa oxygen naas mga 1,000. No? Unya kana kung imo ginang buyluhan o gamit, dili man nakaabot og 24 hours. No? So kasagaran na naras mga 10 to 12 hours. So but pasabot mo gamit gid ka og duha ka oxygen sulod sa usa ka adlaw. Now, kung imong kwintahon, no? Kung 2,000 kada adlaw times 365 sa usa ka tuig, no? Dako-dako gina mga igsoon. No? Dako-dako gid ang investment ni Lord sa atong mga kinabuhi, no? Kung atong hatagag importansya, no? Minimum kayo 2,000 kada adlaw nga gamit nato sa oxygen times 365 days sa usa ka adlaw, sa usa ka tuig. Ang atong gasto kung bayra nato ang hangin nga atong giginhawa mga igsoon, kilan mo budget ta og 730,000 a year. Now, kung 730,000 a year times number of years nga nagkinabuhi ka dinhi sa kalibutan, no? Let's say for example sa ako, no, I'm about 46, no? So, kung maabot ko og 46 years old, 33,580,000 mga igsoon ang akong bayronon sa hangin, no? Mao na kadako ang free nga atong nadahawat gikan sa Dios. Kay kung ang hangin ato pang bayaran igsoon, no, at the age of 46, no, minimal nga figure nga cost sa oxygen per day sa duha ka tangke nga 2,000, no? Ako lang gibutang tag 1,000 kada tangke. So, we need to invest 2,000 a day times 365 days in 1 year. So, we need to have a budget of around 730,000 a year para lang sa hangin, no? Times number of years nga nag-exist ka din sa kalibutan for 46 years, it will cost us more than 33 million. So ingon ana igsoon, no, kung maingon ta nga dili maayo ang Dios, dili gina tinuod maayo ang Dios tungod kay ang hangin lang daan nga atong giginhawa libre. So diri going back sa kining gitawag journey nila ni Moses, maayo kay ang Dios, no? During the day iyang gitabunan iyang mga katawhan, iyang giproteksyonan iyang mga katawhan pinaagi sa pillar of clouds, no? Pinaagi sa panganod. And during the night, iya na pong giproteksyonan ang iyang mga katawhan pinaagi sa pillar of fire. So in short, kung ang matag-usa ka mga katawhan sa Dios, magpabilin lang duol diha sa presensya sa Dios. Igsoon, wala gi malaglag, wala gi mapukan nilang tanan. But again, atong mabasa sa pulong sa Ginoo nga kining mao mga katawhan bisag daghang milagro gibuhat sa Dios, no? Gasigi og bagulbol, gasigi og reklamo. Now, gani usa sa pinaka manindot nga pagtulon na ako nakuha dinhi mao ang kining gitawag pag-follow nato sa instruction ni Lord, no? We need to follow carefully. We need to obey carefully sa kining gitawag mga sugo sa Dios, mga balaod sa Dios, ug mga instruction sa Dios. And one of the very sad thing nga nahitabo dinhi sa journey nila ni Moses, mao ang wala pag-follow ni Moses sa instruction ni Lord. No, sa dihang nagbagulbol ang mga katawhan may tungod sa tubig, ingon ang Dios nga Moses, ipunting ang imong sungkod sa bato, no? What Moses did, wala niya gi-follow ang instruction ni Lord, nga instead ipunting ang sungkod, ang iyang gihimo, iyang gibunalan ang bato. So, gumikan sa wala pag-follow ni Moses sa instruction ni Lord, Moses was not able to enter sa promised land nga mao ang Kanaan. No, igo ra gid niya nakita ang promised land. Igo ra niya nakita ang Kanaan nga
gihulagway sa Biblia nga usa ka lugar nga abundansya, no? Just imagine ang usa lang ka pungpong sa grapes, duha ka giant ang magdayong, no? When Caleb o si Joshua was there aron sa pag-spy sa maong lugar, no, sa diyang gisugo sila ni Moses, nakita nila nga grabe ka abundansya ang maong lugar. Mao na ang si Moses ginamhinam nga makasulod, but because of not following the instruction from God, no, nga ipunting ang sungkod didto sa bato, ang iyang gibunalan o ni dagayday ang tubig, but on the other hand, Moses was not able to enter sa kining gitawag promised land, no? Igsoon, ngano nga importante kayo ang kining gitawag instruction? Just imagine sa kapanahonan ni Moses, ang instruction ni Lord ipunting lang tungod kay kadtong bato di ay nga nag naa dito sa maong kuyog nila Moses, dili to ordinaryo nga bato. According sa kining gitawag 2 Corinthians chapter 11 verse 4, nga kadtong maong bato nga nagsunod-sunod nila mao day si Kristo, no? So hinungdan nga wala makasulod si Moses sa promised land tungod kay iyang gibunalan si Kristo. Iyang gibunalan ang bato nga ingon ni Pablo, kadtong maong bato mao si Kristo. Milagro kay ito igsoon sa pananaw sa tao kung sa atong kapanahunan, no? Just imagine on their journey when the clouds move, the people of God move, and that stone will also move by itself, no? Muligid tong maong bato ug magsunod-sunod ngadto nila. Mao nang ingon ni Pablo nga kadtong maong bato nga nagsunod-sunod nila mao si Kristo. So tungod sa wala pag-follow ni Moses sa instruction, Moses was not able to enter sa kining gitawag promised land. So igsoon, in this morning, ang akong mga pagdasig sa matag usa nga on our journey sa atong pagka magtotoo diha ni Kristo. Atong hinumduman kanunay nga dunay mga aspetos kinabuhi nga dunay tay mga gusto but dili mao ang kabubuton sa Dios. So ni maong kabuntagon, I just want to encourage to each one of us to carefully study, no, meditate on the word of God aron nga masabtan nato ang perfect nga kabubuton sa Dios sa atong matag usa ka kinabuhi. Hallelujah. So in this morning ato ning padayonon sa sunod nga mga kapanahonan mga igsoon tungod kay we are na out of time. So ako sang i-acknowledge ang atong mga viewers in this morning. Akong i-acknowledge ang usa sa atong viewers, si Adriano Baya, no, ingon siya good morning, no, pa-shout out sa among boarding house. Hangtod karon wala pay tubig. Salamat asa kani dapit, no. We are calling sa atong mga official sa barangay, asa ni nahimutang si atong igsoon nga si Adriano Baya, no, nga wala pa kunoy tubig sa ilang lugar. So salamat igsoon sa imong pagsubaybay. Ang ako pong manghod nga tuwa sa Saudi Arabia, nga ingon siya good morning to all GCCF ministry. So may our Lord bless you brother, no, sa imong pagsubaybay ng imong programa, and we are always remembering you in prayers. No, I also acknowledge sa atong mga kaigsuunan, no, especially sa station, no, si Rose Dinya, si Rosito Dinya, no, ang atong program director, si Ryan Mulo, ang atong station managers. Una pod ang atong pinakabata diri si Sir Efren, no? Na diri naminaw, no? Lipay kay siya inog batanon kay batanon pa man gid ni. No? Batanog kasing-kasing. So, ako pong acknowledge ang atong mga viewers sa gawa sa nasod, si Chuna Nakwa, Chuna Nakwa Gulay and her family, no, sa tanan nga mga pamilya sa Jesus Care sa United Kingdom, sa Düsseldorf sa Germany, sa akong mga igagaw nga naa sa Qatar, sa Saudi Arabia, ingon man sa atong mga kaigsunan din sa Manila,
no, kang Brother Bobot Reyes. Kumusta ho kayo, Brother Bobot, sa Jesus Cares Bulacan, through Pastor Dan, ato po mga kaigsunan din sa Davao areas sa Jesus Cares, no, sa Limbaan, headed by Pastor Calio, sa Talisay si Pastor Ray Gopio, sa Ibaka, no, si Pastor Carmen ang atong gibutang din nga overseer sa Davao areas, sa uban pa mga kapastoran sa Jesus Cares Davao areas, sa Ipunan, Baikingon, Pastor Disinal, Pastor Alice, no? Ug ingon man ang tanan nga mga viewers nato sa Barangay Indahag, no? Akong gi-shout out ang tanan nga viewers sa Barangay Indahag. May our Lord bless you, no? O magkita-kita ta sa sunod nga semana ni mga programa ug akong mga pagampo nga dunay mga pinasahi nga pamaagi ang Dios pagabuhaton sa inyong mga kinabuhi pinaagi ni mga programa. So akong gihangyo ang tanang viewers to please close our eyes sa makadiyot aron nga aton ning isara sa mga pagampo. Father, we thank you. We praise your holy name. You are worthy to receive all the glory, all the honor, and all the thanksgiving. Busamahan ni maong kabuntagon, dako kay nakong pagpasalamat sa pribilehiyo, sa pabor nga imong gihatag nako nga makashare sa imong pulong through this online streaming services. Nga diin God, wala ni siya limit, wala jurisdiction, but mabuti siya sa nagdapit so long as maka-online sila na internet. Busamahan ako mapag-ampo ngayong presensya mga panglihok sa tanan ng mga viewers nga ilang hatagag importansya ang ilang relasyon diha kanimo, not the religion but their relationship with you. Tungod kay mao ni ang pinaka-importante sa among mapaglakaw, as what your word says nga in Romans chapter 12 nga among ipabako among kinabuhi diha sa imong presensya isip buhi nga halad, no? We will not follow on the system of this world, but we need to transform our mind and even ang among mga pagkinabuhi diha sa presensya kadin ingon pulong nga mao ni siya ang tinuod nga pagsimba. Busamahan ako mapakampo nga imong ablihan ang tanang salabutan sa imong mga katawhan nga nagsubaybay niyong programa na ilang masabtan nga ang tinuod nga pagsimba mao ang pagkinabuhi nga matinud-anon diha kanimo matagpuan unya. Kanimo ang tanang kimihan, kanimo ang tanang kadungganan. You are worthy to be glorified, O God. Tungod kay takos ka nagdaygon, takos ka nga pasalamatan, tungod kay ikaw ang tuburan sa tanan, tuburan sa among kinabuhi, tuburan sa among kusog, ug tuburan sa tanang mga panalangin nga mong gi-enjoy every now and then. We praise you, we glorify your holy name. In the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen and amen. God bless you and see you next week. Hallelujah. Praise the Lord. Ang programa nga inyong nabati usa ka binarang tulumanon, ang tanang mga pulo nga inyong nadungog iyahalang kini sa magsisibya ug wala kini magpasabot nga mausab kining gibarugan ning maong istasyon. Inyong nabati ang programang Jesus Cares Ministry uban ni Pastor Edelar Chavez ug Pastor Julius Lumayo at angi matag Huwebes sa may alas 11:30 ngadto sa alas 12 ang takna sa gadtuhon. Jesus Cares Ministry.
Ang Sabal General Hospital nagkinahanglan karon og mga aplikante alang ning mosunod nga bakanteng posisyon: IT staff and property custodian, registered nurse, registered medical technologist. Sa mga interesadong ma-apply, mahimong moduso sa ilang resume o application letter sa Sabal Hospital Human Resource Manager nga nahimutang sa 292 Don Apolinar Ville Street, Cagayan de Oro City. Kumusta, OFW? Palatuntunang alay natin sa ating mga kababayang nasa labas ng bansa. Kumusta, OFW? Asama sina Mon Carcalias at Jima Rayos Ubasa. Sinong mapalad? Sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ng buhay ay ialay sa bansa? Bagong bayani ng sandata ay luha. Dong, kalayo na ba kayo sa atong biyahe? Uy, unsa ning dapita nga gigutom naman ko? Wala man tay nakita nga kananan diri. Abot lagi day, dili man pud ko suito diring dapita. Mangita tag makanan ug mapahulayan. Kapoy na pud ko sa atong biyahe oy. Aw dong, nahinomdom na di ay ko. Matod sa akong amiga, aniya din hinahimutang ang Chili's Restaurant and Food Bar. Lamian daw ang ilang mga pagkaon dinhi. Sige day. Naitaw nagbaklay oh. Uy, si Lolo man di ay na. Atong hunungan, atong pangutanon. Mayong udtulo, asa ganito ang Chili's Restaurant? Ang Chili's Restaurant and Food Park na inamutang sa may Zone 1 Kiliog, Bukidnon. Nagabaligya ka na sa mga lamiang pagkaon. Ayaw na mong paglangan. Adto na sa Chili's Restaurant and Food Park. Sige lo, muabto na mi kay gutom na kayo. Salamat kayo, Lo. Sige, pag ayaw-ayaw mo sa inyong lakaw. Gusto mo maglugar nga pinaka-nindot a prisko nga mga hangin ang inyong maginhawa og nindot nga mga palibot? Ari na ta sa Chili's Restaurant. Mudawat sila sa bisan unsang okasyon sama sa family gatherings, reunion, venue para sa kasal, bunyag, anniversary, party ug panatigom. Insakto sab kini para sa bisan kinsa nga adunay problema sa mental sama sa stress o bisan unsa pa nga mga gibutang nga gipanghuna-huna. Ang Chili's Restaurant swak sa lugar para sa meditation ug makarelax gayon. Ang inyong hunahuna walay disturbo, gawas lang sa kasika sa hangin ug langgam ang inyong madunggan. Gawas ni ana, aduna sila horseback riding nga tag 200 sa matag tulo ka tuyok niini ug aduna pud sila photoshoot tag 2,500 sa 5 ka oras. Nahimot ang kini sa Zone 1 Kiliog, Alibo na Bukidnon. Open sila sa matag adlaw mga ka-angel sugod sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 8 sa gabi. Ang Chili's Restaurant mudawat og bisan unsa nga mga accommodation. Para sa mga reservation and accommodation, pag-message lang sa ilang official nga Facebook page account, ang Chili's Restaurant. Unsa pa niyo gipabot ang mga ka-angel? Adto na ta sa Chili's Restaurant and Food Park sa Kiliog, Zone 1 Kiliog, Alibo na Bukidnon. Lamia uy! Alang sa lamian nga merienda sa imong pamilya, apoy sa resipi ang tubag. Sila magluto sama sa puto cheese, maha sa pinsapin, chicken lumpiang Shanghai with cheese. Alang sa imong order, bisitay si Miss Apple Ubasa Black sa Zone 5 Bugu, Cagayan de Oro or text or call 0955-9821-369. Tanang masugid nga tigpaminaw sa Angel Broadcasting sa Cagayan de Oro City. Maayong adlaw sa inyo ug salamat sa inyong kanunay nga suporta sa Philippine Army. Nagkinanglan kabag sticker design sa imong sakyanan, car tent o windshield replacement. Dinya Arts sticker design ang tubag ganyana tungod eksperto sila sa maong serbisyo.
Mga moms, narito na ang programang tatalakay at magbabahagi ng mga karanasan sa loob ng tahanan. Mommy at Home, kasama ang dalawang maming walang kinakatakutang trabaho sa loob ng tahanan. Si Angel, Mommy Jim at Angel, Mommy Lynn. Dito lang sa Angel Broadcasting Online Streaming Services. Samahan natin sila, mga mami. We would like to thank the following major sponsor: Honorable Councilor Alan Magsayo, Tablon, Barangay Councilor and Family, and Honorable Councilor Romeo Bacaro, Tablon, Barangay Councilor and Family.